Good morning, good morning, good morning. Naami karon sa kwarto kay nagpakaon ko ni Rosel. Ibantayan ako guys kay naay duha ka buok kuan guys Naay duha ka buok nga ganahan pa mga anong cat food kay bisan unyag ilugan siya mo nang gibantayan ako nga nagkaon. Diri nagkaon sa kama guys kay para dagan siya umak. Hurot nga cat food. Nya dapit maadto mi sa tuburan guys kay today is Saturday so manglimpyo mi sad mi didto magtaod pa mi dito sa solar ni Motherland. Okay na sa Motherland karon guys kay mo dili na kayo siya mahago kag maayo kay na naman mi mudumduman mig taga Saturday mi mo limpyo or Sunday. So ka-relax na si Motherland gawas og dili mi kaadto guys kay siya gyud ang makakuan sa mga basura labaw na og mapuno. Mauna nga kagabi nakaadto mi kagabi guys meron po nakaadto mi kay naamon po dai dito kwarto guys nga ning hawa ang kanang gaabang dito guys kay giaway sa kuang manghod ang gaabang dito kay kana lagi guys dagan kay mga visitors nga mga Muslim mauto nga nasuko kong manghod kay mo parking sa motor dito gyud i-parking sa lubot silang sakyanan unya mag-asa-asa sa motor ato iyang atong iyaw sa among borders moto na nasuko kong magulang ayak kong manghod napuno na naawayan unya karon kay ning hawa mahirap pod ning hawa to kay daghan kay tawo wala pa din nga rin wala diri may managkaon na mong Inday Rochelle. Ang pagkaon ni Inday Rochelle guys is ginagmayra pero taga kuan mangayo taga minuto ana. So galakaw guys. Hi. Bakit? Lakaw ang bata. Bakit? Ha? Be mata be. Bakit? Ha, bakit? Nangalap po ko ganin ang bunta guys kay kagahapon one day ko wala kay nam og sabana og kaning bayabas kay wala ko nakakuha guys kay sige gaulan. So wala ko nakakuha. Nanguha ko kaganina og 20 kadahon nga sabana og 20 kadahon nga bayabas ako din gilata guys inom dayon ko guys indot be kay nga herbal nagkuha ko kog mga bulak nya kay naaman mislingan guys nga nang harvest og kaning saging guys natagaan ko kog saging guys tundan gwapa kaayo pahinugon lang kay kuan pa man guys silaw pa man siya kay gikag punuan guys lami kay nagmahinog awat kay dudong lami kay nagmahinog guys kay punuan kay siya gikan. Ali diri dudong dali. Aka akong tsinelas. Ha? Pinsa? Wala ra na ikaw ang speaker. Amaw gini mo kuangan ni mo serious na tig-ihi diha. No, wala na nag-ulan. Pag timo may napamay ito napay paliya dira. Ngara ang saging guys. Dako kaayo. Lakatan daw ni ingon si banana. Giusan nimo ang pagkaon nila may? Sa ero? O sa ref? Cooking lakatan. Hinatag sa tong silingan. Nya karon madtumig IBT guys kay nami ipadrop sa iligan. Amo na lang po ning ihapit kay mo adto mi sa kong mama mo agi man mi dito sa IBT. So amo na lang na ihapit para usara ang lakaw din mo diretso na lang po mi tuburan guys para dili na mi magbalik-balik para po makauli po mig sayo guys kay mga tulog man mi maud to una akong bana guys matulog mi na nara guys o tanawa guys unsa ka diha kamot kat kaon mo na siya guys di man ni siya pwede guys o tanawa duol din sa rice di siya pwede rice kay ang tai ani magpurigit dayon mo nandi gyud na siya pagkanon og rice bahala maglaway na siya diha to lami man to iyang cat food ang iyang cat food guys ang paborito niya nga di ba ang paborito niya nga kuan
Kaning sani ay flavor is kuan. Kaning tuna gyud na guys, dili kay siya mukha og salmon, tuna gyud na siya. Unsa man ay nanguhit diri guys oh. Unsa? Bakit? Ha? Sabak ka diri. Sabak ka diri. Dong dali diri. Sabak ka diri. Sabak ka diri. Dong dagol-dagol. Sabak ka diri. Sabak ka diri. Nakisan lagi. Si Dodong Dagol, sabak ka diri. Sabak ka diri. Sabak ka diri. Dong dagol-dagol. Lah, sino na sa mata dong? Si Dagol-Dagol. Sabak ka diri dong. Piti, oh, hapit na nakuha. Ali, dali mami, dali. Kaon sa pagtimo sa. Madto na ta? Lakaw. Madto na migtuburan guys. Nangilam mo sa si banana kay. Amo mo guna ihapit ang uniform guys. Sabak ka diri. Dong dali diri. Sabak ka diri. Dong dali diri. Inday. Inday sabak ka diri. Inday. Nawar ba ka ning kaon? Now. Basta gitagaan na mo pagkaon. Pauyi-uyi. Mugawas siya. Nanuktok siya guys. Mugawas siya. Gawas ka? Basta kagitagaan. Ingon na miha nga. Mula ka umihaw niya. Di mo mga ta. Ta. Dali. Nya dili mangaon. Aw. Pas mong labas. Ang pinirito manggod guys nga ako ang unsa ni ako ang kuan sila ha, giandam. Ambot og kinsa duda na ko si Tiger gud kay kana si Piring di na manghilabot og kanang kuan. Pagkaon bisan pag imo nang ibutang sa lamisa guys, anaon ra na niya, bantayan pa na niya guys. Di na manghilabot, duda na ko si Tiger gito nang hilabot ato. Ang duha ka hiwa nga piniritong dagko kayo kay kutong gibilin para sudaan nila isagol-sagol sa ilang kuan kay para lami ilang kaon. Agoy, pagtanaw na ko guys, wa na sulod ang plato. Wa na sulod ang plato guys. Naay nagkaon guys, naay nagkaon. Wak-wak ko. Sa bangko. Nanguan pa kung bana guys, hilamos pa siya kay ato na meron taod-taod. Lakaw na mi chaod-chaod. Ako ambot sa inom og water. Hi. Uhaw ka? Dalain na piso yun yung lawas ni Inday. May gilantan siguro na may paimnon tambal may. Inday. Imnon akong tambal si Inday guys. Kaya mura galain ang lawas anak. Naira ba na siya makainam og tambal? Makakaog itlog kay. Mukaon nila siya rice. Yan ang problema kay wala na tayo itlog. Kaya naay nabilin ko sa kabog itlog guys. Ako ang iprito. Kaya kung sagol silang pagkaon para mukaon. Ha? Ara ko ipainam nga tambal guys. Para mukaon siya rice. Sabak ka diri. Day ali diri. Sabak ka diri day. Ang gwapo na ko nga. No, painom tagtambal ko an Inday. Hawa diha dong. Ali day. Inom tatambal. Hawa ba dili man imo ha. Hawa diha. Hawa diri.
Uwa. Ang akong duha ka meow-meow. Si Tiger. Ang isa. Agay. Wala man kagilantan. Si Inday ra may gilantan. Hawa di ha. Samo kay si Bots guys. Yan na ra dong. Dito ra ko ligo sa tuburan guys. May masa lang guro ko. Dito ra ko sa tuburan magkuan guys, may masa lang guro ko guys kay tugnaw man. Dori. Wa tag sinina una to. Yellow tanan. We Dori. Nedro. Ugan na akong panty dira ga. Ugan na siguro na ka. Open na ko kapas. Banana nag lamos. Ay, wasak pa ay. Wasak pa kong panty. Mangita na lang ko diri ko. Apoy ko mangita gud kay suksok. Wedore. Kanira kung kanan. Ang damo na nako akong dalunon guys. Akong panty nga murag shorts. Wait. Gamay na. Mangita sa akong sudlan kasi Tanawang sapatos si banana nga akong gipalit guys, wa pa nagamit. Di na gamiton guys kay ulan daw, makuan daw, perti pang bag-uha. Makuan daw guys, mabuling. Wa pa nagamit guys, kuan pila na ni kabulan. Oh. Na.
pa niya gigamit. Amo, ni tawhanan ni. Pag tayo'y matanda na. Ang din, silupin may, oh. Buton sa nga silupin. Pustanan siguro niya si mong siyos. Naman to'y tambal imong shoes, no? Oo. Kaya maimpas gitong mawala. Kuan ang tambal ato. Lagi suot iyang shoes, guys. Sayangan siya kay ulan daw, madaot daw unya. Kuan mo na siya, guys. Kaya wala mo daw gamit. Ito na ko na yung siglanan. Ito ako magkuan para yung puli. Dari unya, dahil siya na pulo. Chawil. Ano, hindi kambal. Ana. Kaon ba? Wala pa ng sulod. Hindi, beauty. Ano man na? Natuko ko lang gahulog. Ano man na? Kasi hindi, beauty. Katong bayan na to, wala man. Hindi, beauty! Si mama ni mo dudong gamay. Wala man. Wala, si hindi beautiful. Magdala ko charger, guys, kaya nalubat na ko. Kaya mag-charge ko dito. Magdala ko sabon. Tugnaw kaayo. Kanira nga sabon akong dalhon. Itawas. Brush teeth. Mag-brush teeth na lang kudaan eh. Mag-brush teeth na lang kudaan ga. Guys, biasa na ako na ituntong, guys. Kaya mag-brush teeth ako, guys. Widuri.
Hilanat Israel may kay. Ang ako ang tutunlan ay yukuan. Ayaw magkaligo. Masa ako ang Ay, dala mo sa niya. dito, masa ko dito. Di ra ko ligo. Ang tiyan janing burot. Ko. Man ako guys. Ikaw gadi po ka maligo no. Kaya nangima nang ano magkalaan. Ako na nidaan dalon-daan kay bisag maligo ko. Nantan mo kaka. Magabi ira man. Ano niligo? Igang man. Mesin pa. Yakon man. Mag-ilis ako eh. Paano pa tatay niya? Sulod naman po ka diri day. Ilis ko guys. Nag-ilis ko andaan day guys kanina. Huy! Nagkaam ka anak diha. Nako dito. Ha! Mas si Rosil ma ipriso ni daan. Butangit pagkaon iyang kuan. Ang kaog si Charon. Humanatag ilis guys. Karon magkuan ko sa kong buhok. Imbis maghumol unta ko kuan sa kong buhok. Ay, di mo ko sa cellphone nilang to nga namin sa amin dire nabuang. Hindi mo mag sa amin ang cellphone ng magdalata na. Magdalata. Ang to dito kay para og malahi ayon niya lahi na. Dala lang ko daan og sanina kay bisag no. Kana kay mong lugar guys, daghang tigiro. Basta diring napita guys, daghang tigiro. Munang magdudog sulod mga kawatan diri guys. Sa tanang subdivision diri amo ara di masudlan kay ang mga iro diri left and right. Manguha og tag 1 ka kilo, tag 2 ka kilo mga iro diri guys. Impas ang naay maghunahuna diri di maayo.
lipstick tagamay. Ugod. Ana, ragod guys, dyan. Ala. Ay, nanawag na eh. Baka si Basin na eh. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Sir. Sir, sir. Malas. Hindi ko man nalag paniyod to, sir. Sige, sir. Mana ko rin mga paniyod to. Okay, sir. Okay, sir. Okay, bye. Tumasin Christian lang ba? Hindi na oras ron. Ha? Masok good. Tala, dalian na natin din ko dito. Alam niyo. Guys, nanawag ang boss ni Banana. Naabot na gigas sa Buanga. Saan ito mga ice cream green ng bukanganan ga? Thank you man eh. Dalon lang naman ni ang rice guys. Uy, kay sayang manggod kayo. Yung pagkahuman, kanang kuwaal ala. Kuwaal lang ko dito. Baliki lang ko dito ha. Ibutang na ko ang rice diri guys kay mabahaw man ni unya guys. Sayang raman. So atong dalon na naman tuburan. Akong moram kanarap ako mga dogi kay arte kaayo na. Magkuha na lang mi dito crispy king fried chicken. Hot doon at aniga? Oh, binakuhot doon. Kadlawon din larga ng gulay eh. Kadlawon ting larga ba? Oh, dili maurot ka. Dalo lang itong may balik. Ito, pwede pa na. Magkana na lang. Bisag, gutomon ka ba? Kaya nanday ni mong lakaw. Magkuhan, magpakanon man dito kadaan. Dalo na lang dyan nato ni. Pawasin na yung sakit. Pinugo na kayo. Si Inder, siguro ipasudlon diri may. Kaya umti kaon may. Si Dagol, yung kaon man agamay. Alright guys, dalo na ito ng rice. Kasi sayang. Butos na ito silopin. Kay bisag maosip. Dan, murag na lubat na ko ba? Ay, lubat na mga tudaan. Masala ko sa inyo. Nay. Dalon. Enso man may magdala ko ani may dili. Ikaw. Adi na lang ko mag-on. Diri na lang ko magdala pa ta ani.
Akong dalon charger na lang og kanira. Ako magdalag ko ang guys. Uy, kanina guys. Nya guys, dili ra tataman guys kay manglakaw sa ami. Mura man gyapon mag-video ko di gyapon madungog kay saba ang dalan. So salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ang YouTube channel. Og don't forget to follow, like, and share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok Reels. Og thank you so much sa inyong mga suporta guys. Sa walang sawang nag-support sa akin. Thank you so much. Og amping rong tanan. I love you all. God bless. Bye everyone. Og don't forget to leave your message sa ako ang mga vlog. Bye!